Gitutukan karon sa NTC ug mga telcos sa Region 9 ang SIM card registration kay aminado sila nga daghan ang naglisod sa pagparehistro sa mga SIM card, hilabi na ang mga senior citizen, minor de edad ug mga lugar nga walay signal. Busa gidala na sa NTC Region 9 ang ilang serbisyo sa West Coast sa Zamboanga City, partikular sa Barangay Sinunok, aron mo assist sa mga subscribers nga wala pa makaparehistro sa ilang mga SIM card. Gipasabot ni Attorney Ricardo Casimiro II, ang legal officer sa National Telecommunications Commission kon NTC Region 9, kinahanglan marehistro ang mga SIM card isip proteksyon sa mga subscriber. Obligado sab nga iparehistro ang SIM card subay sa Republic Act 11934 kun SIM card law sa Pilipinas. Marami po tayong natatanggap mga scammers, mga scam calls, text messages. Ang mahirap po dito is nahihirapan po ang ating mga law enforcers na habulin or malaman kung sinong ang identities ng mga numbers na ito. Pero hopefully po, pagkatapos ng ating SIM registration, baka po pwede na natin silang mahanap at pwede nang makapag-request ang ating mga law enforcers sa ating respective telcos ng kopya ng information kung sino po talaga itong mga nag-scam sa atin. Ito po ay isa sa mga bagay-bagay na sinusubukan nating pigilan sa pamamagitan gani ng ating SIM registration. Disyembre sa milabay nga tuig, gisugdan ang SIM card registration o gihatagan lang og 180 days ang mga subscriber nga magparehistro nga matapos karong Abril 26, 2023. Mao nga naning kamot ang NTC og telcos nga ipaduol ang ilang mga serbisyo ngadto sa mga tawo aron masiguro nga dili mapaltos inig matapos ang deadline. By April 27, if hindi pa din po siyempre nakapag-register ng mga SIM natin, ay hindi na po ito makakatanggap ng mga signal or hindi na po magagamit. Kasama na din po lahat ng mga GCash na meron po sa mga accounts na to. If link po siya sa account na yun, mawawala din po. Alang sa mga magparehistro sa ilang mga SIM card, kinahanglan nga aduna sila'y valid ID nga gi-issue sa gobyerno. Magdala o guardian o di kaha kuyugan sa ginikanan ang ilang mga anak 17 anyos paubos ang edad kung buot kini magparehistro. Busa na nawagan ang NTC sa tanang mga subscriber nga tumanon ang balaod ug dili paabton ang deadline sa pagparehistro sa mga SIM card. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe,